The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. Psalm 93:4. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than your earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, atong andamon tong kaugalingon as usual, kay dili man kita maka cut-on sa pulong sa Dios in the effective way unless kita malimpyuhan sa atong kalag pinagi sa pagsugid, pagingalan sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong kabubuton to believe in the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube, and to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith, perception of doctrine. You have provided, God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher
and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word this morning or today, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill the divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ano sa bitan ining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw ato ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon og niya kita nagadupot sa subject matter nga giuluhan og the integrity of God. O ato ning gihuban sa Bisaya ang pagkamasaligan sa Dios, ang pagkaligdong, ang pagkahalangdon, pagkatalahuron, pagkamatarong. Mao kini ang description sa integrity of God. Karon padayon ta. Now, ato namang gikutlo ang Efeso 2:8-9 nga kinibahin kini sa kaluwasan, of course. Busang pamagis kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. Okay? Wato naman kining define ang pulong nga grasya nga kinilihok buhat sa Dios alang kanimo tao. So igo ra kang mudawat sa likway. So grasya. Ang kaluwasan, grasya. Diya sa Efeso 2:8-9. We have been saved by what? By grace. Through what? By faith. Okay? This salvation is not of yourselves. It's a gift, gasa sa Dios, not of works, lest anyone should boast. Awaon tay magpasigarbo. Now, kitang mga tao, huwag ito atong kaugalingong pamaagi aron makapanag-iya kita relasyon o pagkadugtong ato sa Dios. Wala. Huwag ito atong kaugalingong paagi aron sa paghihimo sa Dios nga tinuod o real sa atong kinabuhi. Wala. Bisan pag-usa ka Kristohanon ka na. Let us always remember nga wa tay atong kaugalingong pamaagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa atong kinabuhi. Kay paminaw, it has all to be through the grace of God. Sabtag yun na pagayo. So it has all to be God's grace. It has all to be God's provisions. Iyarang pagsangkap, iyarang grasya. Lisod gyud og magsalig o musalig lanta sa atong kaugalingong bahin nining atong pagkinabuhi sa tubangan sa Dios. Kaya ang kalagmitan kung may tabo nato as believers, ang malagmit nga may tabo nato kung wa tay pagsalig sa pamaagi og sa grasya sa Dios, mahog tas pagkambugiro. Yes, tinuod yun na.
mahugtas pagka mapahitason. Mo na angay natong bantayan. Apan ang Dios gumikan sa iyang grasya, nagpahimutang na siyang daan. Ingon ana ang grasya. That's the reason why toward us, ngari ka nato, God has magnified His word above His own name. Reputation, diha sa Salmo 138 verse 2, no, kini kong Salmo 138:2, at the end part niya na, magkasabot ta nga ngani, look at this mas mahinungdanon pa ang doktrina kaysa ngalan sa Dios. Did you know that? That God has magnified His word above His name. Wa manggoy mo abot nato og musangpit lang ta sa Dios. Labi ng problema. Unya musangpit ka. Wa gyud mahitabo. Wa gyud hingabot. Apan paminaw. Kung naa kay pulong niya, if you have God's word diha nimo, well, naibaw ka unsa may tabo. Okay? That's the very reason why mo kanay hinungdan. Kapila gyud nato i-emphasize nga ang mga doktrinas pulong sa Dios resident in our soul are the only means, mora na bugtong paagi by which we can know as to who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mao ni gitawag og personal love for God. Mao na ni. Mao nga, kung natay ka tagbong tao, pangutan-an na siya, nahigugma ka ba sa Diyos? Do you love God, sir or ma'am? Ug mutubag na siya, oh good, nahigugma mo lang, Diyos na good na. Na sundi dayo pangutana na siya. Follow up question, giyon sa manimo paghigugma, sir or ma'am. Gihugma man niya kanimo ang Dios, giun sa manimo paghigugma siya. Tungod kay the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkaton pag-ila niya sa iyang pagka-Dios. Kay paminaw, kung imagination o panghanduraw ra ang Dios para nimo, wag ka mahigugmag handurawan. Dili nimo mahigugma ang handurawan, imagination. Di man nimo mahimo higugmaon ng imagination ug handurawan. Dili. Kinahanglang mahimong tinuod ang Dios in order for you to love God in a personal way. That's the reason why respect and love for God only occurs, mahitabo lamang when you have come to know who and what God is. Kasabot ka? Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves. Nasublion tas pag-ingon din wa tay ato nga mahatag sa Dios nga makahimaya niya. Wala. Di man inagyod na. Isilsil na sa imong una-una. Wa tay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya. Ang Dios ra, paminaw, ang Dios ra ang makapahimaya sa Dios. And you know what I mean? Get this. The only way for God nga makaglorify sa Dios is for you to be a winner. For you to be successful in using all the provisions that God has provided. Tanang iyang pagsangkap nimo. Kung imo ka ng gipahimuslan, imo ka ng gigamit, kung ikaw nagmadinaugon, pinagi sa mong paggamit ni Hana. Kung malampuson ka, nga nakapahimulos o imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya nakakabot karagyod sa gitawag tag area of spiritual adulthood, the sophisticated, unique spiritual life.
Eusebia mo kanay Grigong pulong Eusebia niya inigatubang nimo dito sa judgment seat of Christ bima do na kay confidence kana mo'y makapaymaya sa Dios. Nakasabot ka? Apan nun saon man nga daghan mangyong tawhanong pangunahuna nga kini mo'y atong buhaton aron mahimaya ang Dios kana mo'y atong buhaton sa paghimaya sa Dios. And yet, wa giyapoy katinuod. Moingon ang uban, kini ang buhaton nato paghimaya sa Dios. Unya sure ka? Sigurado ka nga mahimaya nimo ang Dios sa imong gibuhat. Na napuros na ta pang iyawat ani ron. Pangiyawat ba? And yet, ang Diyos wa gyoy pang iyawat. Kaya ang pamagi sa Diyos, klaro o sigurado man. Excuse me. So, 1 Corinthians 2:9 nagasulti. But as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa og sabta pagayo kanang maong bersikulo. Ang wala makita sa mata, di madungog sa dalunggan, o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gitagana sa Diyos alang kanila, nga nahigugma kaniya. Kining maong bersikulo really gives us more meaning, di ba? Kahatag yun natong dugang kana kahulugan. Mag-agad manggod og unsaon pagbasa ni. Kaya huwag imurang basahon sa laktod-laktod, nga may hunong-hunong, mayon kag, unsa may buti pas mabutana. Di ba tagasabot? Pero sa Binisaya, klaro. Atong balikon ha. Balikon na itong pagbasa niya to. Ang wala makita sa mata, ni badungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So that that gives you something clearer, which means nga ang tao nga ordinaryo di gyud makaabot niya ng pag-angkon nga siya nahigugma sa Dios, nga siya kaila kunuhay sa Dios kay nganuman. Ang pamaagi lamang maong pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Dios para nimo. Apan timan ipod ni dili makita sa mata, di madungog sa dalunggan, ug di mahimong pagbati ray imong gamiton aron bation nimo kunuhay. That is why ang mga doktrina diya sa pulong sa Dios nga naa na diya sa imong kalag, maura na'y bugtong pagi by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Pangutana. But how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naibaw ba mo? Karon niya mo din sa atong Bible study through the YouTube under this ministry. Okay? Naglingkod ka mo diha, naminaw ka mo. Now, nganong naman mo diha, nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, ngano man? Alang-alang, klaro man kayo para nako. Ingon ka. O nganong naklaro man po nimo? Nang eskwela bamugbahin og theology aron maklaro ninyo? Nganong naklaro man ninyo? Ngano man? What did God do nga naklaro man ninyo? How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes, iyang hingpit ng mga kinaiya to our temporal, finite, and imperfect minds? Ngano man? Ngano magyud nga ang mga prinsipyo sa doktrina mutapot man sa atong una-una? Ngano man?
Nga kini atong una-una mas ganahan mga buta nga sukwahi sa pamaagi sa Dios nganuman. How can we come to understand the integrity of God? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Now, ang atong buta, our blindness, is perhaps darker than you realize. Ang usa ka di magtotoo, nga gitawag og natural man diha sa 1 Corinto 2:13 nga 16, lacks spirit, human spirit, no spirit. Walay tawhanong espiritu. Mao bitaw itong atong giingon og spiritually dead. Kay sanglit ang dili magtotoo wa may activated human spirit. Why na aktibo, no activated, energized, and enlivened human spirit. The unbeliever is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Di siya kasabot. Mao ni ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtotoo, pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang, wa gyoy mahimo ang Dios para niya. Wala. Mao ni kanunayan atong emphasize nga ang Dios way mahimo sa usa ka dili magtotoo sang lang Dios, wa may labot niya nga unbeliever. Hinukman man ang tawhana. Now let me emphasize this over and over again. Nga ikaw nga dili magtotoo, you who are an unbeliever, you who are an unbeliever, you have no relationship to God whatsoever. Wala. Igasumo kung pagsultin mo niyan. Mao man kamaturan. Bisa kapila ka mo sangpit sa Dios, bisa kapila ka pa mo ugbok o kandila nga mayroon ka kadakos pusti para sa Dios, wa gyud mahimo ang Dios nimo. Kay wa gyud labot ang Dios kanimo. Kasabot ka? Please mark this very carefully. Dili bayan ni ato. Wa gyud tay ato nini. Mao ni gilatid dias pulong sa Dios. Ubo sa dili ni atong ginamagama, binuhat-buhat, tinumo-tumo, naa kining tanan gipatin-aw sa pulong sa Dios, pulong kininiya sa Dios. Okay? So, kung masuko ka na ako, bahin ini kay ikaw tingali na tungnan, ayaw ko kasuki. Kasuki ang Dios. Okay? Nakiiya man eh. Dili man ni ako, di man ni ato. Paminaw. The only time nga ang Dios naanay kalabutan nimo, mao ang higayon nga mohimo kag desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas, pinagis pagtuo kaniya lamang. That's the very time nga naanay labot ang Dios kanimo. Gani mahimo kang iya ng anak, a child of God. Matud pa sa Juan 1:12. You become a believer, luwas ka na nga tao, ug naa ka na kinabuhing dayon eternal life. Di ba ni kini pagayo, pinagi lamang sa imong pagtuo kang Kristo lamang nga mahimo kang luwas ug nahimong magtotoo. Sabtag yun na. Ug niya pa, ang Espiritu Santo mupuyo na diha kanimo diya sa imong lawas. Ug kana magahatag na nimo sa katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo nang amahan. You can say, Father, amahan ko. Paminaw, maura na'y higayon, maura ka nang higayon na nga may tabo ka na. Maura. Ug dili ka magtotoo, kay misalikway ka magkaluwasan, forget it. Wa gyud labot ang Dios nimo. Bisag unsaon pa yun nimo. Wala. Mauna nga ang resulta, sige lang kag panghiyawat sa imong kinabuhi. Magbinuutan ka, hiyawat. Magbuhat ka ani,
iyawat. Puro pangiyawat imong kinabuhi. Murabag hit and miss, pamasin ba? O nagiingon sa akong amigo, bason ra. Naibaw kag unsang matang sa imong panginabuhi, kagubot lang, kaguliyang lang, karaw-karaw lang, why pagkaluna? In short, you live a miserable, confused, disorganized life. Mao na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Gusto? So, ang imong pagsangpit sa Dios, zero. Nga naman. Wadya kanimo ang bahin nga may kalabutan sa Dios. Now, let us make some kind of an infographic again din no? Ang usa ka di magtutuo has a body na siya lawas. Doon na siya kalag, kay buhi man siya. Okay? Now, diha sa iyang kalag, anaa man diha ang iyang pagkasiya. Okay? His real him. Okay? Just kalag. That's why, dinhi sa atong kalag, kung atong i-expand kini mayo, mao ang imuhang o ato ang pagkakita. Then diha sa ato ang lawas, anaa ang kinaiyang makasasala, old sin nature. Now, ang tanang tao, all members of the human race, nga ihimugso din sa kalibutan, ingon ani ang kahimtang. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw. Okay? When we expand that, it will look like this. Okay? Paminaw pa kayo. In your soul, diha sa imong kalag, anaa ang imong pangunahuna, mentality, anaa sa imong pangunahon na usabang imuhang tanlag, which is part of your soul, and then naa ang kabubuton, volition or free will, naa ang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon, and then there is a kining emosyon, kanang unsay atong tawagan mura og galumlum lang ning emosyon which is part of your soul. Pero dili kini siya ingon nga kinaiya nato ang emosyon, kundi mag-agad. Ang normal man gud kay mag-agad raman sa unsay lihok sa tong una ang pagbati. Apan dunay ubang mga tao nga emosyon na ang pasulabi pagbati. Even the simple truth of the gospel would elude the unbeliever. Kaya nga naman, ang gospel, spiritual ba yan? Sakto? Na. Unsaon man nato pag-explikar sa unbeliever o something spiritual, like kalwasan. Grabe, no? Kamo nga, nakadawat naman mo din karon nga nagpaminaw ka, ano nakasabot naman mo? Bahin o kalwasan. Ano nakasabot naman mo? Napoy ubang mga Kristohanon nga wa pud sila kay bawog unsay paagi nga naluwa sila basta kay hingdawat lang sila. Would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Mao nay lihok sa Espiritu Santo, pagkumbiktar. Mao na niya ang atong gisulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios, grace of God, kay kining tanan grasya raman gyud sa Dios. Grasya, like ang kalwasan, grasya. Ang atong adlaw-adlaw panginabuhi, grasya. Ang atong pagkahimugso nining kalibutan, it's still part of common grace. Ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Hesukristo, nga wa ta mamatay, nga wa pa ta kadawat, right? That's part of common grace. Grasya ka na sa Dios. Ug karon, ang pagsabot nimo bahig kalwasan,
is part, bahin kini sa grasya sa Dios. But this time, ang grasya sa Dios mauna ang nagahatag kanimo niya ng sangkap na ikaw makasabot ni kaluwasan. Kaluwasan ra. Okay? At that particular moment, kaya believer man ka, may numdum pud ta ini sa sangkap nga gihatag sa Dios sa believer. Sa higayon gani nga makarnal ang usa ka magtotoo, doon naghihapon siya sangkap nga iyang magamit usara. Unsa man na? Rebound. Okay? Pagkumpisal. Now, kung unbeliever ka, doon na espiritual nga sangkap nga magamit usara pod. Ang lihok sa Espiritu Santo, we call this common grace. Okay? Unsa man tuod ning common grace? Ang common grace, paminaw, ang common grace mao kini ang lihok sa Espiritu Santo sa matag higayon every time nga dunay pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, dunay mga pagtudlo bahig kaluwasan. Mao ni ang lihok sa Holy Spirit aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo makasabot sa unsay gisangyaw o giwali bahin og kaluwasan. Okay? Nasabtan ba di mo to? Mao ni ang hinungdan ngano nga kung nausa ka dili magtotoo unya maminaw og Bible study, duha ra ka butang may tabo. Either mo undang siyang paminaw, kaya wan siya kasabot, or nakasabot lang siya pinaagi sa academic nga pamaagi. Di, huwag niya po epekto sa iyang kinabuhi. That is why, ang usa ka gitawag og reversionista nga magtotoo, reversionist, and the unbeliever, ang usa ka di magtotoo, parihara na sila. You're just the same. Kung magtuon og Bible, na ay reversionist Christian, ug na ay unbeliever. Makatuon na sila sa Bible, pero puros ra na academic. Maura nang epektuha. O atong makita nga ang unbeliever makasabot lag espiritual nga mga butang, ang espiritual nga mga butang sa kaluwasan. Why? Because the Holy Spirit is the one who works diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Ang Espiritu Santo mo ingnon ta mo substitute sa wa pa maaktibo, ma-energize nga human spirit. Okay? God, the Holy Spirit, acts as the human spirit samtang pasabot ng usa ka ebangelista o pastor magtutudlo. Remember what our Lord Jesus Christ said nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga nis kalibutan kay siya ang magalihok bahin sa sala, bahin sa righteousness ug bahin sa pagkinabuhi nga wala na katapusan, eternal life. That is why ang balaang Espiritu Santo, ang ministry niya, nagalihok during sa higayon sa pagpasabot bahig kaluwasan. Kasabot ka? Musa itong makita ron as we move forward, di man ilang usa ning prinsipyo ha, nga as we continue this study on the integrity of God, atong isumpay ni aron ato yung maklaro sa pagsabot unsa ang paagi sa Dios nga inigabot nato didto sa tumoy, wa gyoy makahimog excuse ug maingog wa magguko kasabot, wa ko kay bawo, wa dili na kana madawat nga pangulipas, wa nagyutay excuse ana. Mao na nga karon nakasabot na ta nga klaro gyud ang ending. Nga kung usa ikaw ka dili magtotoo, lake of fire yun. Diba? Linaw sa kalayo.
Wag yu kay mahimo pang hangyo-hangyo. Wa na. Inigabot sa ending, lake of fire gyud ka. Mutuo ka bag na lake of fire wa, lake of fire gyud ka. You see? For the believer, judgment seat of Christ. Mao na nga karon, makasabot na tag nganong ang Dios gahatag sa tanan nga kaygayunan karon. You make a decision. Why nakuwang ang Dios nga gihatag? Gihatag yun niyang tanan. Naranatos paghimog desisyon. Kung ikaw usa ka dili magtotoo niya gayuna, naranimos paghimog desisyon kung maminaw ka bas gisangyaw nga maayong balita sa kaluwasan, unya imong himo ang desisyon kung mudawat ka ba niya na o dili. O kanimo sabi so ang magtotoo for you, fellow believer, ning higayuna. Nara nimo maminaw ka bas gitudlo nga pulong sa Dios niya, imong dawaton, imong tuuhan, imong hangpon o gamiton ang doktrina sa imong kinabuhi. Nara yun na nimo. It's a matter of choice. Imo bang pahimuslan nagipang sangkap sa Dios nimo nga mga espirituhanong pagsangkap aron sa ingon niya na makabot mo unya ang espirituhanong pagkahamtong o makabot mo ang sa katakos. Capacity for blessings, for happiness, capacity for life. Thus, imong mahimaya ng Diyos. Bueno. Sa atong pagpadayon sa pagtuon ng atong hilisgutan, doktrina sa pagkamasaligan sa Diyos, the integrity of God, ang itang hinumduman dinhi nga ang ordinaryo nga tao maglisod gyud sa pagsabot bahin sa Dios, maglisod gyud sa pag-ila kinsa ug unsa ang Dios ug ngano man tungod kay ang ordinaryong tao ngit man suma ang gigamit nga pulong 10 balang kasulatan mao nga ngit ang panghuna-huna sa ordinaryo nga tao, gumikan sa katarungan nga wa man diha kaniya ang katakos sa pag-angkon nini mga espirituhanong butang nga iya sa Dios. He has no capacity. He is not able. So atong nakita na nga ang instruction pahimangno sa Biblia mao nga ang Dios Espiritu. O kinahanglan nga ang tao mo simba sa Dios pinaagi lamang sa Espiritu ug sa kamatuoran. In truth and in spirit. Now this is a very clear example unsa ang pamaagi sa tao aron iyang masinati ang pagkatinuod, pagkamatuod sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ato usab nga nakita sa atoa nga miaging pagtuon nga usa ka magtotoo nga bag-o pa nga makaangkon ni anining kaluwasan nga kinahanglan siya nining pag-ugmad sa maong kahimtang. He needs a development nining iyang kahimtang. Ang usab natong i-recall atong labason sa pang una-una ang pagkamaynong danon sa pagtulunan bahin sa post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit, dako man kini ikatampo sa kaugmaran sa pagtubo sa bag-o pa nga Kristohanon. Dako kayong tabang. Bisan tuod og ang usa ka bag-ong Kristohanon nakadawat na sa kaluwasan, wa pagyud ka na siya alamag o pagkasayod sa mga espirituhanong mga butang o sa mga espiritual nga pamaagi sa pagkinabuhi. Wala pa. Nga naman. Tungod wa pa man diha kaniya ang mga espirituhanong sangkap nga magahatag kaniya katakos nining mao nga pamaagi sa pagkinabuhi. Inumdumini. Remember this. Being spiritual is not automatic for a believer to experience. Dili ni automatic.
Gikinahanglan ang iyang mapadinayunon, malahutayon, makugihon nga pagtuon, ug ang iyang persistent and consistent nga pagbuhat sa mga instructions nga iyang makatunan alang sa pamaagi sa iya karong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Now get this. We cannot discover God's character or personality, but into our darkness shines the grace of God. He has revealed Himself. Siya nagapadayag siyang kaugalingon. Now, ang Diyos dili tinago. Okay? Kita ramang mga tao ang way katakos sa pagklaro sa Diyos. Wate katakos sa pagtanaw niya ingon nga espiritual. Kung usab ka nato mga espiritual nga sangkap alang nining mao nga kaimtang. Mo'y hinungdan nga nanggawas ang labihas kadaghang kalakis tao aron lang kunuhay mahimong tinuod ang Dios sa ilang kinabuhi. Napagani uban ini mga tawhana mo ingon na lang di na lang kung tuo sa Dios. Sanglit alang kanila mura magtungason ang pag-angkon niya ng katakos nga makaklaro sa pagkatinuod sa Dios. Apan bisag unsa man kaimtang sa tao, whether he believes there is a God, whether he believes there is no God, whether para niya iyang paningkamutan aron siya mahilangit, o unsa mang mga pamaagi, just bear this in mind. Ayaw ni kalimti ang Dios dili og dili gayud mausab. Ingon man ang iyang mga pulong dili gayud mausab. Dili mahanaw. Samta ka na pagayo. Di man hinumdumi nga ang pulong sa Dios ug ang Dios maura ang duha ka dili na mausab. The two immutables in the whole universe. Sa tibuok universo. Maura na duha ka butang nga dili mawa, di na mawagtang, immutable, di na mausab. Ang pulong sa Dios ug ang Dios. That is why angay nato kining klarohon dining atong pagtuon bahin sa integrity of God nga ang Dios dili og dili nungka gayud siyang mausab, sanglit usaman kana sa iyang attribute ingon nga Dios. Kasabot ka? Usa na siyang kinaiya. Kung kitang mga tao magama-gama tagatua, ato na lang problema. Di na problema sa Dios. That is why the only tumong sa Dios maong iyang pagpadayag kaniya ngari ka nato aron atong maklaro ang eksakto nga mga pamaagi nga iyang gipaymutang para natong mga tao niining kalibutan. Whether you are a believer or an unbeliever, iyang gipaymutang lang daan. Why natago diha? Gipahimutang na niya diha sa balaang kasulatan. Mao'y hinungdan nga when we respond positively at God consciousness, God is responsible to provide gospel information para sa mga unbelievers, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with the God of the universe through faith alone in Christ alone. Subtagyo na. Then, para sa mga believers po, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinto 2:16. Ang mayong balita sa kaluwasan is the only one of the many categories of Bible doctrine. So, angay natong klarohon nining atong pagtuon sa integrity of God. Ngang pamaagi lamang nga atong maila o maila ng Diyos, ang pamaagi lamang nga atong masabtan o maklaro kung kinsa ang Diyos, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong. Sanglit,
gipasabot man niya ang iyang mga pulong mas labaw pa gani kaysa iyang ngalan. Okay? Ingon ana ka grabe. Kining maong bersikulo is one reason nganong dili na to mabuwag. Kining doktrina dili na to mabuwag sa Dios. Paminaw. Kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na diyas imong panimuot, circulating in the stream of your consciousness, kana ilhana na nga ang Dios anaan na diha sa imong kinabuhi. Samtana, anaan na diha ang Dios sa imong kinabuhi. He is already there in your life. Mao'y hinungdan that the doctrines of the Word of God resident now in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus we come to respect and love Him. Subliyon ta din is pag-ingon, nga way laing paagi, wala. Ayaw na lang yun pag imbinto og laing paagi. Kaya di man yun na madawat nga pamaagi. Usara ka paagi. Kasabot ka? Only one way. Ang pulong sa Diyos mismo nagapahayag sa Diyos. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, the glory that He deserves. Mauna nga gikinahanglan nga makaibaw tas mga pamaagi nga gipahimutang sa Dios aron kita makaangkon ining relasyon ngadto kaniya. If you are an unbeliever, kung ikaw dili magtotoo hinumdumi nga way kapuslanan ang imong pagsangpit-sangpit sa Dios samtang dili ka pa usa ka magtotoo, mahimong musangpit ka sa Dios taman sa imong ginawa, taman sa imong ikalubong, apan wa kanay epekto bisag gamay. Ikasubo ko sa pagpaibaw ni mo niana. I'm so sorry. You know what? Paminaw nini. The only way for you, nimo, dili magtotoo, I'm talking to you. The only way for you to be able to have an effective relationship with God is for you to become a child of God. Mabitaw ng ato ning gibalik-balik, isubli kay mahimo lamang kang anak sa Dios kung ikaw mohimog desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. That's the only way. The doctrines of the Word of God resident in our soul, nato nga mga magtotoo, are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Apan, pangutana, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Niya ang unang problema. Kaya paminaw, kitang mga tao, man ka nato ang katakos, we do not have the capacity to approach God or to learn about God sa ato ang kaugalingon ng mga pamagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti nga ang atong tawhanong mga pamaagi binuang ni, dili ni magsilbi, ug di ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, makasabot ta, makakat-on ta kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios aron nga ang iyang mga pulong mahimong tinuod nga rin atong kinabuhi. How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual infinite perfect attributes to our temporal imperfect and finite minds? Unsaon man? How can we come to understand who and what God is? Unsaon to pagkaibaw? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Mauna, ngay natong klarohon. Ang tawhanon ng mga pamaagis pagsabot bahin sa Diyos mo resulta lamang sa wala. Nothing. Our blindness is perhaps darker than you realize. Kaya usa ka unbeliever,
dili magtotoo, wa gyud siya alamag, ug dili gyud niya maangkon ng katakos sa pagsabot ug sa pag-ila kung kinsa ang Dios. Wala. Mohimog mag-imbento ka, mahimog maggama ka, apan wa gyud kanay resulta nga magadala sa tinuod nga Dios diha sa imong kinabuhi. Wala. That is why in the Bible the unbeliever is called the natural man. The natural man. Ug kay ang Biblia nagatawag man sa tao nga dili magtotoo, an unbeliever nga natural man, wa gyud siya mahimo sa pagsabot kung kinsa o unsa ang Dios. Sanglit ngit-ngit man siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. An unbeliever is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Ug mao kini ang problema karon. Tungod kay ang unbeliever dili magtotoo, dunay lawas, dunay kalag, buhi siya pisikal, apan patay siya espiritual. And that is why usahay makapangutana kita ug ato ni pasabot karon dinhi, because this is part of the integrity of God. Unsaon man sa unbeliever pagsabot bahay galwasan. Okay? Mao ni atong ipangutana ron. Kung ang dili magtotoo, wa gyoy katakos, he has no capacity nga mutuhog o ka modalikyat sa mga espirituhanon nga mga butang nga iya sa Dios, then ang pangutana mao, unsaon man sa dili magtotoo sa pagtuhog sa mga espiritual nga mga butang nga nagapaluyo may tungod o kaluwasan, unsaon man niya pagtuhog niya na? Pagsabot ba? Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Now, ingon ini ang sitwasyon. Okay? Dili din nato dali-dalion aron ato yung masabtan nga pamaagi. Ato naman kung nahisgutan kini. Nahisgutan na nato ni. We talked about common grace. We talked about efficacious grace. Apan kining common grace o efficacious grace, bahin kini sa lihok o sa buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyang ministry. Okay? Iyon ini kini. Di na lang una nato i-detalye pag-ayo, pero masabtan ra kini nato. Paminaw. Sa higayon nga ang dili magtotoo, an unbeliever, makadungog sa gisangyaw bahig kalwasan. Salvation, evangelism, kana bang mga bahin ug mga pamaagi ug unsang hitabua, the very moment the unbeliever hears this, then kinahanglan nga muhatag siya og kanang pagbukas siya una-una. What I mean is, daghan man kong mga unbeliever nga hisgutan na gani na nimo o bahig kalwasan, o niyan na lang na. Ayaw na lang naghisguti kay unsa gani himatan mo upoy akong pakamatyan na maoro ba gyud na ilang filosofiya. Moingon na sila dayon anak. Moingon na sila anak. So, what na chance kay sirado naman. So, sirado naman. Mao na may tabo nga pagtagad sa kadi magtotoo, sirado na gyud bahin sa kaluwasan. Well, mao pud na ilang gipili. Dili buot maluwas. Gusto? Mao na giingon sa mga katigwangan kaniadto tinuyuan sa ilang buot. Okay? Now, ang aytang inumduman, ang matag usa ka tawo nga mahimugso din sa kalibutan. We have already explained this to you. Matag usa ka tawo nga ipakatawo dinhi sa kalibutan, wa magyud kini siya katakos. Wa siya alamag, wa gyud siya capacity sa pagkaibaw, sa pagkasayod kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Unsa, kinsa ug unsa man gyud ang pagka-Dios sa Dios.
Ug tungod niya na, ang naandan sa mga tao, mao ang ilang pagbuhat o mga Diyos-Diyos, sanglit ang naandan sa tao, mao man ang ilang makita. Apan nato nang nahibawan, nga ang Diyos Espiritu, okay? God is Spirit. O kung buot kitang musimba kaniya, gikinahanglan nga simbahon lamang siya pinagi sa Espiritu o sa kamatuoran. Nga no? Tungod kay ang kamatuoran man mao ang mupakita, mao imuhatag kanato niya ng katakos nga magkaklaro o malamdagan kita bahin sa mga espirituhanong butang. The only way, paminaw, the only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life is pinagid lamang sa sangkap sa pulong sa Diyos. That is why ang mga natural men, mga dili magtotoo, gitawag og spiritually blind, kini sila. Ang mga natural bang mga tao, mga unbelievers, spiritually blind. Wa gyud katakos nga makakita sa mga espiritual nga mga butang nga may kalabutan sa Dios. Wala. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya na, gihatag sa Dios ang duha ka pamaagi. Ato nang nasayran nga ang Dios mihatag sa Espiritu Santo alang sa dili magtotoo. To an unbeliever. Aron, kining dili magtotoo, makasabot bahin sa kaluwasan. Apan tanawon ta. Kay kung unsa man ugaling ang atong nasiratis kaluwasan, mausab ang kasinatian nga ngaytang ang kunon sa diha nga mopadayon na taingon nga mga luwas na. Kung ang Espiritu Santo mo'y nagpadayag sa unbeliever o ibutang ta kanato niyadtong wa patamaluwas, mao siya ang mipadayag nga ri kanato sa mga kamatuoran, may tungod sa kaluwasan, may tungod og kaluwasan. Nan, kung kita mohimo nagdesisyon sa pagdawat na sa kaluwasan, hinumdumi ang atong kinabuhi ingon nga saved, regenerated people, magkinabuhi kini nato pinagi lamang sa Espiritu Santo gihapon. Okay? Mao bitaw na nga angay sa matag usa ka Kristohanon nga makaamgo niya ng mao nga prinsipyo. We have to realize this principle. Mao ra kini ang mga prinsipyo nga atong gipangisgutan nga gikinahanglan nga atong mailhan ug atong masabtan. You see? Hinumdum ka sa Roma 10:17. Romans 10:17. Ang sa gisulti diha. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mao ni ang atong gibuhat. Samtang nagpaminaw ka ni ining mga pulong sa Dios sa kamatuoran, naana nimo pagdawat niya na o pagsalikway. It's a matter of choice. Kung nahibaw na po ka, nga kining tanan pagsangkap sa Dios, iya ni pagsangkap ka nato alang sa atong kaayuhan. Busa, ingud ada ang pag-ila nato sa Dios. Dili gyud tuma tugkad ang pagka-Dios sa Dios kung wala kita'y pagpaubos. We have to uphold that principle. Atong baruganan ng prinsipyo. The way up is the way down. Nga kita magpaubos, magmapainubsanon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kay kini mao ang paagi nga atong makatunan, masabtan, mailhan ug suod kinsa ug unsang Dios. Kay Isaiah 55:8-9 unsa gisulti? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Tun-i ang akong pulong,
Kay mao kanang huna-huna ni Ginoong Jesucristo, 1 Corinthians 2:16. Busa gikinahanglan kining mga butanga ang atong pag-ila aron ato giumailan kinsa ug unsang Dios anha kita maka gamit sa atong pagrespeto, pagtahod o paghimaya sa Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayag kanamo, bahin kanimo, sa imong pagpaklaro kanamo, pagpatinaw kanamo, unsa o kinsa ikaw ang imong kinaiya. Salamat o Diyos sa imong makanunayon gayon nga wala gayoy pag-undang nga pagsangkap kanamo sa imong grasya. Kini nga among nakatunan ning adlaw, grasya tanan. Musa amo kining gihagop, amo kining gihangop, amo kining gidawat, mong gituuhan. O amo kining higugmaon kay kini mao nga among kinabuhi. Aron kami magakinabuhi gayon niya ng dynamic spiritual life ug sa pag-ila. Unsa ka bulukon di ang kinabuhing Kristohanon. Kay kaniadtong wala pa kami makaila sa kanimo ug sa imong mga pulong, wala gayoy hinungdan, wala gayoy kahulugan. Karon lahi ng among pananaw. Karon unsa nakasuod ikaw kanamo o Dios. Salamat ni ining tanang grasya. Dasiga hagita pa kami o Dios. Naunta magapadayon kami. Liguna kining among ministry. Balbido Evangelistic Ministry nga kini grasya nga among gipahimuslan. In Bible study through the YouTube. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Kayong tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manuluwas. Amen.